Kay maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahaginan C-on-A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini mga higala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Lunes, Biyernes mahigala pizza 20 na kini sa bulan sa Marso. No, kagahapon mahigala no successful ba po din taon ang piyesta kagahapon sa Tampukon 1, no? Usa sa mga barangay diri sa Amuas Ayungon, no? Successful po din taon mahigala o walay kakulian, maayong tempo. Fully supported po sa mga barangay officials. So, maayo kayo. So at least walay problema, makaingon kita mahigala, no? Nga walay problema. Nindot kaayo ang resulta. Nindot mong gud mahigala, no? Nga tabangan gyud ba ang kalihukan sa usa ka barangay, sa usa ka lungsod, sa usa ka nasod. Mas maaygo nga doon na gid one common agendum, no? Development. Mo na gid ano, spiritual and physical, no? Kanang yung common agendum nga higala importante gina, excuse me maghala ato sa adjust ning camera aron nga maayo na itong pagkatirada. Ayan. Nahala, no? May ngunto na. Arin na tamang higala sa ato ang CBCP News. Balitang simbahanon, miining kamudtuhon. Bahino mahigala, no? Balitang simbahanon, mahigala, Lenten Penitential Walk was invites faithful to acknowledge sin and seek mercy kinang seek mercy matud pa ni Pampanga Bishop Roberto Gaa, no? Gaa ihalaha warag na dili no ana ko maklaro ang spelling, no mo kini ang pamahayag ni Bishop Roberto Gaa sa kining Novaliches. Ayan. Sorry mga higala ha. Kini ato ang mata mga higala nga wala na kalaki. No? Ilisana na ako ang glasses. Ayan, no? Nahala, no? So akong balikon mga higala ha. CBCP News, Lenten Penitential Walk invites faithful to acknowledge sin and seek mercy. No, mao kini ang pamahayag usab ni Bishop Roberto Gaa, ang obispo sa Novaliches, no? Buti pasabot ni Bishop pangigala nga mo appeal kita sa mga kalihukan sa simbahan. Okay, all the activities being initiated by the church is of course, no, to acknowledge our sins, especially during the season, no, nga Lenten, and also asking God for mercy and forgiveness. Ano? And of course, balita ang gikan sa Vatican, Pope Leo to journalists, no? Na doon naman goy mga journalist nga mura ba og dito pod si naking audience ba ni Pope, no? War is not a video game. And war is not a video game, and of course it is against kining it is against against propaganda, no? Verify the news. Ayan, no? So mo kanay gisulti sa ato nga atong talahuron nga Santo Papa, no? Pope Leo to journalist, no? Kaya mga journalist kursahay mahigala murag himuon nila bang kanang murag ilaha bang himuon ang giyera ba kanang mo-cover sila misa mura sa mo-cover sila og mga events during a war. Murag himuon nilang mas ngilngig tanahon. Murag makuyawan gyud ning mga tao ba kay murag maghimuon nilang murag video game, no? And of course avoid against propaganda, verify the news, no? Avoid propaganda, so verify the news. Ano mo na panawagan usab ni Pope Leo, no? No? Nga dili bitaw himuon nga murag i-blow up pag-ayo ang giyera para pong mahimo siyang murag daghan pong viewers ba na dili na sa mao, no? So munay pamahayag usab sa tong talahuron nga Santo Papa. Ala, no? Naari ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon mao si
San Martin Braga. Saint Martin Braga, usa kini siya ka obispo nga usa kini siya ka kinang obispo, no? Matud pa niya sa mga hari ang misagop sa pagtulod ang Kristohanon. Usa kini siya ka evangelist bishop, no? Kini si Saint Martin Braga, unya misagop kini siya sa pagtulunan nga Katolikanhon. Unya nahimo kini siya mga higala nga kanang sa daghang kinaadman, no? Nahimo siya nga bantugan tungod sa iya mga kinaadman nga iyang nakatukod og daghang monasteryo ug nakasulat og daghan kayo mga doktrina sa lagda sa simbahang Katoliko. No, ilado kay ni si Saint Martin Braga. Nahala, no? Padayon ta mga higala sa atuang mga buhatono ni ining kamadtungon. Bueno, ari na ta mga higala sa atuang catechism. Ari na ta mga higala, no, sa atuang catechism on air. Okay. Bueno, unang unsay topic nato karon, no? Number 1, why do we honor sa pamahigala ha? Kini na lang. Dara, ari ta speakers mahigala, no? Okay, murag daghan man kung mga na-compile na mahigala nga mga pagtulunan ato pong hinahinayan ng taon o kwan tan-aw mahigala. Okay, so what is our topic for today? What is the psychological effects and devotion to Mama Mary? Ayan, no? Sa may doon na ginay psychological effect nato ang ato mga pagdebosyon ilabi na gayon sa atong mahal nga birhen. Number 1 is it can foster a sense of comfort, no? Sense of comfort and spiritual strength. Kana kung doon na tayo kuan mahigala, no? Doon na tayo mga devotion ba? Doon na tayo mga devotion, maka-strengthen gini sa atong sense of comfort. Kaya naman, doon na may kuan, doon naman kita sense of kana bitaw safety, no? Kana bang murag makaingon ka ba nga doon na kay kasaligan ba? Ug sa pinulungan pa na ni Brad Anthony, doon na kay kasandigan ba? Muna giingon ni Brad Anthony Maginsay nga kasandigan mo. Ayan. So muna siya, no, sense of comfort. Fostering a sense of comfort, hope, and spiritual strength. Number 2, it can promote virtues like humility, faith, and perseverance. Wala, no? Sa ato pa, kung naa kay gidebosyonan, murag imong ma-emulate. No? Ma-emulate nimo sa imong kinabuhi ang mga virtudes sa imuhang gidebosyonan. Sama pa nanglit kang mahal Mama Mary. Magdebosyon kang Mama Mary, ma-promote diha nimo ang virtud sa pagkamapabsanon, humility, faith, pagtuo, ug perseverance, pagkamakanunayon. No? Kana bang dili ba daling malato ba? Uban nga moapil og organization may rasugod. Pagsugod, pag madugay-dugayan, di na mo tungag meeting. Di na mo meeting. Daghan na kaayong pasangil nga muni labi na sa BEC, no? Kanang sa kuan. Labi na kanang matud pa Bible sharing sa BEC. Pagsugod pasdalan ang kayo kanang usa ngalan ana aso. So pagdugay daghan na kayong pasangil. Ayaw na oy. Kay kanang BEC, ang tuyo ninyo ana mao ang panagiusa sa imong isig katao ug panagiusa nimo sa Dios. Kay kana daang magkuan mo Bible sharing mo nahiusa man mo ana sa kasing-kasing huna-huna og ingon mo usab nahiusa kamo sa Dios. Muna say Bible sharing kay ang inyong gi-share dili lang kay pagkaon lang kay human sa kuan na man jud ginagmayng pulo pa init pud no. Pero gawas pa ana do na pagilain nga atong madawat ang panagiusa nato sa Dios kay nahiusa makita sa iyang pulong. Amen. Number 3, provides model of provides model of motherly love and intercession. Okay, si Mama Mary, no? Kasi Mama Mary, kuan siya, naani siya motherly love. Kaya nakabantay mo sa giingon sa Biblia, o sa ganito giingon sa Biblia, giingna ni Kristo ang iyahang mga tinunan, no? Giingna ni Kristo ang mga tinunan, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Ala, no? Inahan, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. In other words, sa atong pagdebosyon kang Mama Mary, it can also provide model of motherly love.
Una daw ka. Ako nga daan mahigala kung doon ako dagko kay problema nga ako bayang dalang pandayon si Mama Mary. Doon ako usahay kadlawong dako mubakon ra ko kay magrosaryo ko kay mutawag kong Mama Mary akong inahan nga langit nun. No, doon ay panahon mahigala labi nagdako-dako yung problema ha. Mubakon ra ko mga alaw nas kadlawon, magrosaryo ko mutawag kong Mama Mary, Mary tabangi taon ko ug kaluoy sa Ginoo maayo gyud ang sangputanan. Mao pud mo dahil mga dagkong problema. Ako ingon na malaman gyud ko ani si aw malaman gyud ko sige kong gakatawa usahay masuko pod usahay manluod pod pero usag gyud sa kuan akong gi kuan nga naa gyud ko inahan nga tuwa sa langit. Noon niya number 4, help us cope with suffering. Help us cope with suffering, deepen our relationship with God and sense of belonging and support within within the church. Sa ato pa kinig yung kinibitaw mga higala nga ato ang pagdebosyon sa atong mahal nga birhen. No makatabang kini kanato aron nga ato nga mapakigbatukan ang mga pag-antos unya madipin ang atong relasyon sa Ginoo, mas maligon pa unya matud pa ang atong sense of belonging and support within the church. Ayan no. Ato pa muna. No, di man ta mo ingon nga og wala mo ana, wala mo ana mga butang nga wala pud mo sense of belonging and support within the church. Pero mas makatabang ang atong pagdebosyon sa mahal nga birhen. Klaro ha. So muna ingon ni ana ka importante no ang atong pagdebosyon sa mahal nga birhen. Number 1 is it can foster a sense of comfort, hope and spiritual strength. And number 2, it can promote virtues like humility, faith, and perseverance. And number 3, it can also provide model of motherly love and intercession. And ang ikaapat, help us cope with suffering and deepen our relationship with God and sense of belonging and support within the church. No? Medyo busy-busy ko rin gamay may higala ha. So, sa ngalan sa itong Talahurong Obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Rama Ata, ako rin gihapon, inyong ubos nga alagan, mura gihapong naunga, mura gihapong tinguga, no? Mura gihapon nga kinaiyaha. Ako rin gihapon, kining inyong ubos nga halagan may higala, si Padre Edwin, Akademya Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.